Gitakpan sa Panabo, Davao del Norte ang usa ka 27 anyos nga taga South Cotabato nga nagatubang og kasong karnaping. Base sa record sa Panabo City Police Station, mga alas 11 ang takna sa buntag nitong Oktubre 6, 2025 ang mga personahe sa Panabo City Police Station kauban ang Sikan Davao Norte Provincial Mobile Force Company ug Davao Norte Provincial Investigation and Detective Management Unit iniusang nag-serve sa warrant of arrest sa custodial facility sa Panabo City Police Station, Barangay GP Laurel, Panabo City, Davao del Norte. Ngadto kang alias Ken Brian, 27 anyos, ulitaw, way trabaho o residente sa Sitio Kahanido, Barangay Teresita, Santo Niño, South Cotabato. Ang warrant of arrest giisyo ni Honorable Judge Paulo Rojas Aquino of Regional Trial Court, 12 Judicial Region, Branch 59, General Santos City, South Cotabato nga nakapitsa ni atong Abril 5, tuig 2024 tungod sa karnaping nga gipasaka batok ngadto kaniya. Ubos usab sa Section 3 sa Republic Act 10883, otherwise known as the New Anti-Carnapping Act of 2016, with bill ban recommended nga 300,000 ka pesos alang sa temporaryong kagawasan. Katropa, para kanunay tang uptick sa tibok adlaw sa pagpanarbaho, mag Sanson Gold Coffee Mix with glutathione and collagen kana ang kape nga maghatag kanimo og kadasig sa tibok adlaw. Alang sa Negosong Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Omaki Algabri, XFM News.